Mabuang deko. Mabuang deko. Magupod na ka. Magupod na ka. Eh, magpupungkok doon. Naggampa. Nay, hapon naman gabi na kasudi ay. Sa may atong sudano nay. Ayaw, di ma. Gutom na mag imong pinanggang anak. Sa may pangitaon na to. Oh no! Ha? Sakit mo to. Adyo na, pagwapag sa moot ni mo. Adyo na, pagwapag sa moot ni mo. Saan mo na? Muna itong sudanon? Sana. Saan mo na? Tuyo? Wala guys, ano ako guys? Tuyo guys, gibang butang sa o. Ayaw, di ma. Saan mo yung sudang? Tuyo, gibutang sa o. Sana all. Sudanon ron. Gutom na mo kunay. Gutom na imong pinanggang anak ba? Awapo. Ora. Saman? Magita pa ta. Sa may mo gusto. Wala tayo sudanon dayron. Litson. Isang lechon na nay. Jurassic Park? Baki. Baki. Sa. Ate. Na dapat mo palit yung sudanan kay madaot gani ko. Ayaw. Madaot gani ko. Madaot gani ko. Lisod na. Mabuang deko. Mabuang deko. Mabuang deko. Magupod na ka. Magupod na ka. Eh, magpupungkok doon. Naggampa. Ug manggupod. Maginugdanay na naman tanay day mga buang ta. Palit ay bitaw ko na yan. Gutuman na kasod. Sa ako naman Yun na naman taron. barbecue. May lain. Nga. Jurassic Park. Mangurot ka na nato. Ayaw, di ma. On. Gutom na ko na eh. Kung mabuang ko na eh. Lisod na ba na eh. Lisod, ug manggupod na ka na. Di ra ba ko sa mudagan. Binuang mo na yun mo na eh.